Aron makahupay sa inyong problema o makawagtang sa inyong kalay, paminawan niyo kining tulamanon. Saksak sinagol ni Mr. J. Matag adlong Domingo, alas 5 sabon hangtod sa alas 6 sa gabi. Tuga, nag-iwa baga sa lahi ko. Pati, nakapatay kong tusi na kapatao. Jesus, Maria. Ano mo sila kapamakay? Ang akong ibabatay, Pati. Katong mutuong Ginoo. May akong ibabatay. Hindi ko mutuong Ginoo. Ikaw, Pati, mutuong ka Ginoo. Mutuong ka ba Ginoo? Ikaw mutuong. Sinagol ni Mr. J. Hello. How are you? Fine, thank you. Kumusta mong tanan ito magasoging tigbalas kabisan og minanagotob sa bot si Bialanog sa DYHP RMN Cebu today Sunday. Kumusta mo sa atong mga kaigsonan at mga kasama, mga kaigalaan, ladies and gentlemen? Atong mga kaigsonan sa KKKK, sa Kabaybayunas, Kadagatan, sa Kapatagan, Kabukiran, Kaprobinsyahan, sa Kadagatan, Kawanangan. Apil lang tanan nga mga KKK, kumusta mong tanan, manghinaot ko. Manghinaot ang tanan, nga natas kapis kahis panglawas, kamaya, sadya ng mga takna, Samtang nagpaminaw sa tanan mga tulumanon, mga drama, dini sa DYHP RMN Cebu. Congratulations to me, to you, to all of us. Still? Number 1. Nagbabiling gyapon kaming number 1 mga kasama sa inyo, diha sa inyo kasing-kasing, sa isip, sa salita at sa gawa. Sa tungod ninyo, nga amo mga tigpaminawan, nga kanunay nga nag-support, matagkaro dugon niya, anaa gyapon mi kaninyo, o kamuna gyapon kanamo. Ache. Kailan ko gispin sa gamay nga ng hot seat, pero ito ma-on-air na ang taga-Facebook lang. Ito ang nahat ko mga friends sa Facebook rin nagkadoog sa akong hot seat. Pero Sander, wamadangog kaya ako mang-gi-off ang mic. So, akto mga viewers sa Facebook, kumusta mong tanan, Long weekend, Donya. Kumusta ang inyong weekend? Kumusta ang inyong kahaponon karon sa adlang Domingo? Okay ba mo sa alright? Alright ba mo sa okay? Tuma ka naman. Biday, kumusta mong tanan, no? Ato mga FB friends, ato mga dili FB na to friends nga naka-tune in ron or nakakita sa among live streaming o sa among Facebook Live. Kumusta mong tanan diha? DYHP kini inyong gitan-aw garon og akong ipahibaon nyo og mga yung dispensa nga dili ni ang probinsya ng inyong nakita karon sa FB Live, ha? Dili ni si Piolo Pascual, dili si Coco Martin, kundi si Josephus J.Q. Quijano ni ang inyong nakita karon sa inyong Facebook Live. Og diha sa inyong live streaming, basta nagtuo mo, uy, mura mag si Coco Martin ang nag-anchor ron sa DYHP. Wala kong dispensa nga dili in town, ha? Basi nagtuo mo si Coco Martin, ano nung Coco ni Martin o kira? Okay. Magkuyog-kuyog ta, maguban-uban ta, hangtod sa kamata. Ang bakay. Hangtod kahuman ng atong tulumanon, saksak sinagol ni Mr. J, may kog dispensa kami ninyo nga akong tingog, may pagka... Kuan ni gamay, may pagkawin si Cornijo. Pero sahay, may pagka Tom Jones. So,
medyo kuan tagamay kay wag gapon naaga po gamay nga nakasalipod sa akong tutunlan og sa akong talinis nga ilong. Akong talinis nga ilong ug akong tutunlan ug daaga po'y nakadisturbo nga murag atong higupon. Pero sige lang, fights, no? Fights. Go, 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 go! Go, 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 and glue. You must do. We're gonna do, re, mi, fa, kadumdum na tayo sa high school. So, mag-eskwela pa tayo high school or pag-elementary nga. Murag recall ba? Murag makasutong unahon na og sa atong alimpatakan mga, uy, kaninda dahil sa una no, elementary pa ta, no? Pag high school na to, no? Kay sadya kayo, no? Ligring sadya, no? Lindot kayo ibalik ba, di ba? Pero sa una gusto na tang dako na ta, makakuha na ta, trabaho, kita na tag-trabaho, maminyo na ta, makita tag-anak, kita itong mga apo. Oh? Pero karong nindot na kayo ibalik ang nakaraan. Kamu diha, okay ba ninyo? No? Wala tag makakuha ito na ba nga? Sa una na, magdaduwas, sakagapayas, kilang kapayas, tuwag bayabat. Ambak sa paril, kay iskapo sa eskwelahan. Magdoon na yun, kay ugma exam na. Una-unaon, pag-unsaon, pag-absin. Mamagin ang atong life, no? So, anet, kadungog mo higo pa, dili na higo mga nagopentahan ko sa kining sipon, manang mga ikog dispense sa gamay niyo nga atong tingog, may pagkamat mundro. Nagigdahigda ka ko, nibaw ni nga mo dali puno sa aircon ang mo dali stasyonan. Gikan ka sa gawas, biyahe ka, gikan ka sa gawas, init, igabot ni mo sa stasyonan, sos, grabing aircon, puno-puno. So, ang labas, ang resulta, amaw ni. Basta 5-14 na ito, gitsik ako bagabato, si Baga Warrior. Sele, kumusta? Megan ko ka, kumusta Megan ko ka? Megan ko ka, kumusta? Malipayon mo siya kaya taga-gabi, magbunok mag-uwan, gabi mag-uwan man, di malipayon kaya, gumingon na siya, yay! Uwan, check uwan! Ikaw nga, kumusta? Whitey, Blackie! Relax lang mo doon na Blackie Whitey sa gawasa kay mabutan niyo sa Brownie kaya niya pa, nag-onboard pa. Dagan natag mga comments karon atong nabasa sa atong Facebook Live. Peter Amaka Rodrigo, kumusta ko sa Kalinguan Dalagit, Kaluangan Dalagit dalin no? Cebu from Peter sa Bangkok. Peter Amaka Rodrigo. Thank you Peter. Mabuhay ka diyan. Okay lang. Charito Raganas Richardson. Good day from Perth, Western Australia. Okay ra sa mura, okay ba mo sa oras itong mga kaya sila itong mga OFW, okay ba mo diya? Itong mga balikbayan, nama, okay ba mo diya? Ha? Tumago na mo diya?
Wala naman, wala naman. Duhar na nagtanaw sa Facebook teleron. Bueno, mabalik itong tulumanon. Mga kasama, human lamang sa mayroon daw mga pahinumdom. Alas 5:22 na sa Kabarod din sa itong paraguban sa itong tulumanon. Sak! Sinagot! Mr. J. Yigil. Guamo. Bueno, balik na sa itong katulabanon, mga kasama. Dini sa itong katulabanon, saksagol ni Mr. J. Ato ito parang na itong drama portion. Sa dili pa na to, ang atong text line, 0905694167, doon ay gamay diferensya itong computer, no? Murag, di man na ito mabasa ang mga text messages sa itong mga kaigisona na to. Doon ay kung ano saan ako nang susi ako nang check kanina, pero I don't know, no? Basi doon na gamay nga kakulian, no? Basi din na ito mabasa ito inyong mga gitext di aron ng mga messages ninyo, no? Ay kung dispin sa gamay ninyo. At huwag tatang pagdagan atong drama portion din sa itong gatulamanon sa sinagol ni Mr. J. Ang saksak sinagol ni Mr. J Production Center. Buhatod new lines to bilanon nga puno sa pagtulunan. Ikaw magpabay sa akong kinabuhay, Miriam. Ngigog magkuhangtod sa kamatayon. Sakit ka na ako, Jen. Harap ni halong. Hindi. Ngigog magkuhangtod sa akong kamatayon. I love you. Si Papa ang takong babag sa atong relasyon, please. Kung makinagtinig ka ni Kasilag. Huy, babae! Ka mga binuat, magapagantos, magakasakit, abans kay nga gitagaan o gasa sa kitasan. Gugma o kasilag, gikan sa padalat o gubos na leksyon ni Fred Monte. Og dini sa laing anib sa itong sikilanon nga reguluhan, gugma og kasilag. Nabot na ang ulitaw nga si James sa primay siyang inahan nga si Bilda og si kapuhan nga si Antoy. Malipay ng ulitaw, dinakita niya ang iyang inahan nga himsog, guwa na magilak. Samtang si Donaton, doon ay plano nga matugid sa opisina ni James Mondragon. Mga kasama, aniya ang laing anib sa itong sikilanon nga reguluhan. Gugma o kasilag. Salamat sa Diyos. Mahimsok ka, Mama Imelda. Ma, I love you. Ma? Usita mo ni mo, Ma. Ma. Nagilak ka. Tugani ko, Ma. Tugani ko kung sa hinagdan ang siyong kanunag kamahilak. Sa bata pa ko hangtod ako. Magulanon ko og nabalaka ko sa iyong sitwasyon, Ma. Tugani kong kung saan inungdan inigdanan. Tugani ko. Serious tayo nga ang akong apog, ang akong anak. Walang hilak mo si Wilda. Iyon na pa. Magdali ko.
Akong doolan kay masusaw tabon ang dilaka ning tuwa na magdali ko. Sugod ka rin, Mama. Sugod ka rin. Di ko kopyahan, Ma. Di ko kopyahan. Apo? Lo. Nadi ka sa kong lilo. Apo? Saman, kung wasigutom ka, wag na. Lalaba ko gilotong manok ko siya. Alam mo kapag-galotong preda. Saman, mamahaw sa taon niya ng iyong istorya sa buldahan. Sige, Lo. Musunod ako, Lo. Sige ha, kay unyan ninyo ko kabildo sa, gawas na kay mga mahaw sa tayo, gotong na. Nagsukas. Huwag mo tubag sa bisina ni Mondragon. Huwag ganun pa kung sigtawag. Naba kayo opisina ron? Yun na ba? Gusto. Huwag mas buntag. Nagdoon ako opisina ni James Mondragon. Huwag muapit ko sa lungsas kontrata eh. Pagitaon ko ang babaeng akong gibahaga si Milda. Pagitaon ko siya. Magkakita ka si James Mondragon o si Don Agaton. Babawan ka sa tao kung kisang iyang amahan. Magkakasama. Ayos kay pa ang laing anib sa itong sugilanon nga naguluhan. Gugma o Kasilag. Gikan sa patulat o gumo sa diksyon ni Fred Monte. Alas 5:30 na sa Kapunon din sa ito para kapal sa lugar tulabaron. Sak sinagol ni Mr. J. Ato niliyan nato nga mga comments, ato nga text line, di nato nga po mabasa, hawan kaya po na nato inbox. Sa atong text na sa atong Facebook Live, Constancio Dalin. Good PM, sir. Unsay hearing sa Sortres, ha? Gabihan na, bisa sa Facebook Live. Gapi lang yan po sa hearing sa Facebook. Unsay hearing sa Facebook, Predes? Yan ako na. May hearing ba? Kanang hearing. Ato na badonggan na sa numero, di ba? Mana hearing na. Unsay hearing? Ato na donggan na sa numerong hearing. O, malaki sa numerong hearing. Nanay, atan na nga ito sa korte, hearing ta dito nga ito sa kuwan, unsay hearing. Elf Scats, good afternoon, sir, watching from Germany. Uy, kuya, was si Elf, kabihag ko na. Hatsi, kadiyot, ha? Elf Scats, good afternoon, sir. Babae ba nin? Yang profile picture ba? May guwapa na yun. Kani si If. Ako ni friends na ko. Sketch! From Germany. Christopher Itkoben. Hi, kagwapo. Saan man eh? Ito, nindot ito basahon? Hi, kagwapo ni Moy. Hi. Kani, nindot kini basahon. Salamat kayo, Christopher Itkoben, ha? Hi, kagwapo ni Moy. Unsa ka, laki? Unsa ba ka? Okay, ang likes diri sa akong Facebook Live. Oy, akong agaw. Ay, kadiyot. Akong agaw. Okay, ang nilike, Albert Yana, akong agaw, Ida Obrador, Rio Milmao Helen, Joy M. Lamot, Ribanyok, Brian Angkahas,
Renz Langones, yung Gidiv, San Dorcelio Relativo, Joy Compredundo, Duterte Amaw, Gary Dakupan, Romel Montias, Richard Vergara, Milet Sibado, marami nag-basketball ani. Atong balikan mo niya, no? Bueno, balik itong tulaman ng mga kasama lang utong sa mga bulawanong pahinumdom. 21 minutos na ipapagalas na 6 sa sayong kagabiyo din sa itong kaparagoba sa itong tulaman na sak sinabi ni Mr. J. Yekyo, saban. Ang probinsyano. Bueno, balik tayo sa itong tulaman mga kasama ito tapadagan ang itong tambag porosyon din sa itong panaguban. Konnichiwa diay ni Ma'am Vera Bayards, no? Onya shout out sir para sa akong anak si Mio Chang. Konnichiwa ni mo Ma'am Vera. Una, sugo sa may pamatasan na Sir J may hapon nimo. Ug sa imong mga tigpaminuan sa DYHP sa imong tulabanon saksak sinagol ni Mr. J. Kali, usa ko sa mga minilyon nga tigpaminan nimo Mr. J. Sugat pa kong gamay, hangtod karon dako na minagyam kong DWHP, kaya nakatatak na kamo sa akong dugan. Kaya nakatatak na yan sa isip, sa salita at sa gawa. Ako si Florinda. Just call me Flor lang for short, Mr. J. 45 anyos ang akong panigon. Doon ako duha ka mga bata, Mr. G, apandag ko na. Isa kong sa patak ka nagkatiguang, nagkaedad ta, Mr. J. Kung anong namanggapon ng gugma-gugma, Mr. J? Namanggapon ng gingon nga gugma, di ba ganun, mawagtang mo sa mani? Bisa sa 45 anyos na ako, kaya mubuto na ko. Matod pa sa bansa ko mga barkada mabay nga may asim pa ko. May asim pa daw ako na ako. Actually, mag 8 years na akong biyuda, Mr. J. Pero ang mutang kaning gugma, kay bisag nata ibabaw sa kalibutan ng China, ganing mga tentasyon, doon na ganing mga pagsuway, mga trials, imong kinabuhi, mausap ang dagan sa imong kinabuhi, o sa ba na diha, kaya na maabot sa imong kinabuhi, o sa ba na nga kinabuhi diha, o kabuhi ba na? Sa akong 45 anyos, Mr. G, na-in-love ko sa usa ka 20 anyos na lalaki. Ang gintang na mo si Dad, 25 katuig niya, 45 niya, 20 siya, 25 katuig! Nagkailami, Mr. J, sa usa ka disco party. Nibakasyon ko sa akong igagaw sa probinsya. Dito ko, so sa semana, nagpuyo sa lugar sa probinsya sa akong igagaw. Ako lang gilingaw-lingaw ang akong kagaling Mr. J, kay akong doa ka mga bata, ang usa tuwa sa gawas sa nasod, ang usa nara sa Metro Manila. Doon ako ipensyon gamay, doon ako mga luting ay padada sa akong anak, tuwa sa gawas. Ani, namin yan sa laki, namin yan sa kapinay dito. Mana usay, maglilingawang-linghayaw na lang ko, sa kumabot niya, doon ako itag sa Facebook kay basi mga ibaw ko sa akong anak. Pag fiesta Mr. J sa lugar sa akong igagaw, diha mi nagkaila nining lalaki nga si Rodney. Si Rodney, Mr. J, di ba siya kay guwapo? Mas guwapo ka tingali ka, Mr. Si Frisibilita? Ha?
Mana, Mr. J, nga, di man ta ko hilig kay sa kalalaki na kay na-focus ko sa akong gamayng negosyo. O wala ko kunahon na gid unta nga musol pa ni mga butanga kining gumagugma. Usa ka disco ni ana Mr. J kay Fista man sa lugar sa akong igagaw. Nagtibol mi atong igayuna sa akong igagaw. Si Rodney og iyang mga barkada doon sa stable nga among gilingkoran. Magkabantay ko ni Rodney mo tutok na ko. Mulingi ko. Igtutok na ko, mulingi si Rodney. Ipiyat sa gamay. Ana, mulili siya, mutanaw. Tanaw, smile sa ko. Wala ko gagawanta na Sir J. Ako sang gipangutana. Nanong sige magkagtutok na ako? Ibog ka? Nagatawa si Rodney nga ganahan ko na sa mga matured. Pareha ko nun ako, Mr. J. Mura ko gibayaw sa langit, Mr. J. Mura ko giduyan-duyan sa kalangitan. Tood man, giguyod ko sa sweet music ni Rodney. O dito nagsikit ang among duwa ka mga lawas diyang iya kong gisayo sa sweet music nga hanggang Mr. J nga kanta. Hanggang Mr. J nga na ilang ulit mo nang itinatanong sa'kin hanggang saan, hanggang kailan magtatagal. Ako ng paboritong kanta Mr. J nga hanggang namin si Corneo. Diyan nang naya namin ni Rodney nagsikit na mo daw pagkalawas. Dito na balik sa kunahuna nga. Murag na balik akong pagkabatanon na Sir J. Iya kong gila-ila. O nagsiriyahan na iming duwa. Ako sa kitoganan nga biyuda ko, duwa ko doon na ka mga anak ko na. Si Rodney is nagpakulignon nga ulitaw sa Mr. J. Tanaw, 20 anyos siya. Ulitaw, ulit nga tao dyan. Kami Mr. J, kung ingon kang ulitaw kay, bawa na kami Mr. J, kay puti na may buhok. Bueno, ato ning humanon niya mga kasama atong padayonon, human lamang sa laing hutong sa mga bulawanong pahinom. Standby. Diyos piloto sa di papagalasay sa sayong kagabiyon, balik na sa atong tulawanon, sa atong tambag porsyon, mga kasama. Dito, Mr. J, nagkaistoryahan naming duwa. Tawag sa sweet music nga hanggang. Usa sa akong mga paborito ng kanta, Mr. J. Tuod man, naglami ang among pag-istoryahan ay. Apan wedwa-dua, Mr. J, iyang giyagyag o iyang gibaybaw ang iya kunong pagbati dali kanako. Murag kilat, Mr. J. Murag kilat. Ako sa Mr. J nga sa dugan ng panahon, wag ko kadug anang I love you, Florenda. Ganoon na ako Mr. J pagkaugma ni Ana o gasantop sa kanunang try ko nun ako, no? I'm still 45 years old. Iba ko tanto kayong guwang. 45 anyos pa ko. Mana ako ipangutana sa paguli ko Mr. J nga. Why? Pagdogwa ni Ana gyud si Rodney sa panimay sa pagagaw. Og iyang ipangmusta kuno ang iyang gihad ng kong gugma diri kanako. Og ako siyang gisugot dahil Mr. J kay akong soyan. Kung unsa ba ka ni ang 45 anyos na? First time of the history nga dunay nolitaw na ako, Mr. J. Ako sang gisugot, Mr. J, og lipay kayo si Rodney. Ako sa murang mawag ko kay
20 years old? Imagine, Mr. J, 20 years old! Ako 45 years old? Biyang, buto! Pero gibaliwan lang kay Mr. J, kay matod pa sa uban, age doesn't matter, you know. Hantod, nga niabot na og sa kabuan na among relasyon, Mr. J. Malipayon kaming duwa. Si Rodney sa nako dunay panahon nga mawagtang siya og manginhanglan siya nako og kwarta. Ako sa murag maluoy ko niya, matod ba niya iya ko ipadas ang inahan, usabang yang mga rason. Mahatag sa ko niya, Mr. J, kay nakakaton ako og pagigugma niya. Imbes ako ito gitrayan unta. Pero nga naman, nga, nipitik mang akong kasingkas ni Mr. J nga ito niya. Parang nailabag ko niya. Hindi lalim tanto, kini may gugma ito, Mr. J. Imong buhato ng tanan. Aron lang malipay ng imong gigugma, ng imong lovers. Ang imong best friend, imong boyfriend ba, imong girlfriend ba? Pero sa adlaw na, Mr. J, murag tsunami ang nabiot sa akong galing, Mr. J, murag tsunami! Kay nakita nako sa panimay si gagaw ni Rodney nga dunay sa kababae nga nagkugusto sa kabata, Mr. J. Ako gipangyatay pangutanang igagaw o ngitugan kanako nga iya ay kuno to kapuyo ni Rodney nga dunay anak nga masuso, Mr. J. No, dali! Sakit ka na ako, Mr. J. Muragi... Gisabara nagbidag ako kasi kasing. Pero dili, Mr. J, di ko makadawat. Ito na dahil live-in si Rodney. Sakit ka na ako. Sakit ka na ako, Mr. J. Pero mato si Agaw. Nga kung deklaro relasyon ni Rodney og siyang kapuyo kay magsigig away. Sumakha ni Mr. Gino. Si Rodney wa masayod nga nakahibaw na ako nga doon na sa kapuyo. Pormato si Gagaw nga way klaro ang ilang relasyon. Pero dili ko gusto nga makapasakit og laing babae, Mr. J. Para nasantab sa corona, Mr. J, kidola, hapit na namang oras. Kung sa hangay na akong bahato ning tanan, Mr. J. Nga si Rodney mo rin na inlove man ako, nga inlove si Kunyan. Nakakaton akong pagigugma ni Rodney, Mr. J. Gigugma gusto mo kung ganun ako, Mr. J. Myself. Singko minutos, di pa mapopos ang ito naman, di pa magalasay sa sayong kagabion. Kining atong sender si Florinda. Flor, kumusta di ka, Dea Flor? Okay ba ka sa alright o alright ba ka sa okay? Ay, Flor, gamay naman yung problema, ha, Flor? Ang baga na problema ng kwarta diha. Wala. Magsutaon kung sa ilang sitwasyon, sa status ng relationship siyang kapuyo. Kung tanaw niyo mo sa tutoy sa sigagaw, klaro, marawanag ka, kay kapuyo pa man. No? Okay, go ahead. Ipaglalaban ang love mo. Ang imong pagigugma, ipaglalaban mo. Pero imong sutaon o sa, no? I-check ni mo kung unsang ilang status ng relationship, kay ilang iyang kapuyo, doon na ni anak, no? Base, istorya sa igagaw, hindi ka masikat, o sa badiha. Kung imong mahibaw, ang ina, doon, nagpuyo din sila. Oh, ayun na lang. Isipan lang usa ka mapait nga damgo sa imong kinabuhi, Florenda. Dawatang tanan, no? Kay di makagusto makapasakit kag laing babae, no? Kapuyo na niya, doon ay anak. Oh. Ano, isipan lang usa ka mapait nga kasatian sa gugma, at least, 45 anos, nabi kay bata niya, focus yung magalingon sa imong business nga gamay. No? Ayun lang nga nang susura ng butang, 45. Pero, saan na to, kay 45, yan, nagay 60 may gugma pa, nagay 70, 80, 90, 100.
Kaya kining gugma ni Kalikayan, kinuha naman tayo kasing-kasing, no? Tao raman tayo may gugma. Mabitaw din nato ng baso ng mga minyo, pero ato iso sa alimpatakas, tungo na nga dinabire. Nga minyo ta, mangyayab taglahin. No, dala! Kahit akong sana. Pero sa man nato tao raman tayo may gugma. Namang tintaso sa atong kinabuhi, nagtuyok-tuyok. Ngablet nga. Jikyo, kagwapo, kamimit, jikyo, kamimit. Kaya kita sa dayaw niya kon. Kagwapo, no? Ako, pungiyabon din. Ano na? Doga na, mga tintasyon na kinabuhi, pero kung hugot ay imong pag-ampo, imong pakigbisog sa babos kalibutan, ang imong pagsalig sa labaw makagahom, mo'y isa sa mga importante, nga di ka madaas ng mga tintasyon sa kinabuhi, pero kung huyang ka, outside, di Colombo ka. 3 minutos, di pa magalasay sa F-Scar. Si Buano din si FDI, no? Oso na ron bata ang laki, tigulang ang babae, sir. Oo, experience na nako. Bitaw, sakto bitaw ng imo, ha? Oso na, Alsar, luyaman kuya. Malagi kay nagigigda ko diri ba? Erko man gigda nino. Pipin ko niya. Kay kami sa bunyag sa among kauban rin ni kasama mga De La Cruz Campos na busog kay ko nakapilo ko niya. Erkon, luyam no pagmata no nako no. Nagdamgo ko unto ni daog og luto, mobile ta ko tog akong kubra na akong kubra. Saan ma balik ko to, ano ko kakubrahin noon. Salamat kayo ha, si F. Scats. Unsa ni Ron, bata ang laki gulang babae, sir? Salamat kay F ha, si kisama ni Vera. Thank you kayo, sir. Vera, anak ka sa Japan, ma'am? Kay Kunichiwa mo na. May nga po, Kunichiwa. Ay, arigato. Ay! Bueno, tayo kong oras para sa lubar-lubar sa nagtulaman. Sinagol ni Mr. J. Agong partner sa Pikas Lawag, kasamang Fred Subita din sa News Center, kasamang Gili Bulonos, kasamang Fast Anthony Ensog, kasamang Alvin Troya. Ako kasamang Josephus J.Q. Quijano, daga salamat yung pagpaminaw, dalay ko ng Diyos, Tatak R.M.N.